Makigsuon diha sa ito mga pagbasa karon og sa ato ang Ebanghelyo ato makita ang duha ka managlahi nga kinaiya nga gipakita nila ngadto kang Hesus. Una makaigsunan ang kinaiya sa mga gwardiya nga sila nakadawat og sugo nga ilahang dakpon si Hesus. Pero ang mga gwardiya bibalik nga walay dala. Ngano man? Tungod kay ang mga gwardiya nadala sila sa mga pulong ni Jesus. They were captivated by the word of Jesus. O sila nangatarungan sa mga Pariseo. Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Wala sila maghimo og mga makadaot ngadto kang Hesus. Sila mituo, sila misalig og midawat kang Hesus. Og mibalik og mipauli ang mga gwardiya ngadto sa mga Pariseo nga nagsangyaw sa gamhanang mga pulong ni Hesus. Magigsuon human nato mahimamat si Hesus, mubalik usab kita ngadto sa ato ang mga mahal sa kinabuhi ug sa ato ang mga higala. Nga human kita maminaw kang Hesus, ato as siyang isangyaw. Lig-on o maisugod kita mubarog para kaniya bisan pa man sa daghan nga mga pagsupak. Ikaduha makaigsunan ang kinaiya sa mga Pariseo. Anaa ang kinaiya sa ilahang pagsalikway kang Hesus. Nagplano og nagunahuna sila og dautan ngadto kang Hesus. Gisuta nila kung asa siya gikan, naglalis pagani sila sa iyahang mga nahimo. Og miingon sila ngadto sa gwardiya, hasta ba usab kamo nalimbungan niya. So ilahang gisaway ang mga naminaw ug ang mga mituo kang Hesus. Ang kinaiya sa mga Pariseo mausab ang kasagaran nato nga mga kinaiya. Ato ang i-classify ang tanan pinaagi sa sala sa usa. Ato ang i-associate ang mga sayop sa usa ngadto sa tanan. Nga murag nakasala na ang tanan. Kung kita musaway og tao, ato usab i-appeal ang mga nakadikit, ang nakauban, ug adunay relasyon sa maong tao. Magigsuon ning panahon sa Kwaresma kita magampo ngadto sa Ginoo para sa pasensya. Pasensya sa pagpaminaw sa mga nahitungdan ug malikayan nato ang mga pagpihig. Si Nicodemo nagpahinumdom kanato sa iyang pag-apila ngadto kanila. Sumala sa tong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat. Unsa may hagit para kanato mga igsuon, ang atong paghalad o pag-ampo niadtong isaway ug nagbiay-biay ug naglutos kanato. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampo.